And so what's up, mga kajugjug, ano, for today's videos, mga kajugjug, ano, maligo tag dagat, mga kajugjug, kay gisugo ta papa, mga kajugjug, no. So atong natin kauban di kajugjug, no, kabog bata ang kajugjug, kabog manginas ba na sila, no. So tara mga kajugjug, no. Mo diri si Umi Manunag ug si MC Scarda. Oh, si MC ko sa Scarda di. No, so karon, mga kajugjug, no, maligo tag dagat, kajugjug, kay maho tang agukok, no. So dito agi siya tang negro, no, nagpawis si Umi, no. Gapo kay na si Umi, no. So ang mga kawatan diri ginaagi sa kilid. So karon, mga kajugjug, wala si negro, mga kajugjug, no, kay nanagpot guro siya, no. So karon maligo mig dagat, no. Kay wala tay ligo, no. So unsa nang orasa, 8 na, wala pa tay ligo, no. So happy Halloween sa kanya, no. Shout out ko kay Ray Patigas, kay Buluboy, no, ni Iras, no, o ni Jake Bargallo, o ni Kyle Sabindi, shout out ko ni Del, no. So pinakabalanggang nubya, no, Ismael Masayon, o ni Romelen Malalili, no, shout out ko ni Del, no. O karon, mga kajugjug, no, dula tag bye bye, no, wala na lang ko video sa mga dalan kay tungod kay layo kay ng mga kajugjug. So karon kay bago man humang bagyo, no, dari na pud ako sa way. Karon nagpaway si Umi mo, nagwapo dingdang, no. Si Umi, no. Nakita na niya akong palibot nga labot tayo na. Okay. Sige, sakit na akong hawak, mga kajugjug. Saan yugyug ron eh. Oh, siguro, kajugjug, no, mag-climb na putag mountain, no, climb, no. Ano ba tag mountain, mga kajugjug, no. Sa akong nauna nakita ng mga kajugjug na murag wa dagat na mahitabo, no, kay maligo, no. Manginas na lang guro ta. Pero maligo ta balag hunas. Yabo ka. Makita niyo ako ang punong, mga kajugjug, no. Kagi ako ang punong nangangkon. Nangangkon noon. No? So makita niyo ako ang punong, mga kajugjug, no, sobrang lawak, ha, sobrang lawak, no. So dari, mga kajugjug, no. Largo ta diri ta kay. So dari nakita ta, mga kajugjug, nga pawera si Ome, no, kay nag gapo guro paway gina mga gapo, no. Kada si MC Scarda. Oh. No, ako rin, mga kajugjug, dapat kami bye bye, mga kajugjug. Abot bye bye. So diri makita na to ni Andres duha ka gapo. Oh, sa karon, mga kajugjug, no, kung siniswerte ka, mga kajugjug. Nana diri after likos si kajugjug, no. Nanay nauna to diri duha ka buok nangatang guro likos. Nangatang guro likos si Tio. No? Diri, mga kajugjug, mga ta diri. One isda kay isda na likos. Kini kasi kajugjug mo siya gitawag na mo diri kajugjug likos kay mo atang pukot mo ni ginaatang baghunas. No? So, mo na si Tio diri. Wala mo na siya talaba, oh. Mo na si Tio, mo na si talaba, oh. Mga ito niya talaba niya. So karon wa talaba. So karon, mga kajugjug, no, naubat ta 15% na lang. Tawag kay mga kajugjug. Ang sarap may kandidato. Ano yung brad? Ano yung brad? So dua. Ligo sa daan, dua tayo ligo. Kamot. Tara kita to si Boy Mio to ngayon ko siyang angkor. Oh, angkor. Angkor dahil. Nakita niyo to panahon, mga kajugjug, ng perte ka lubog mo lang. Nakita niyo sumita siya. Kaya ka, ipalari mo tiyo. Kay maligo ko. Ha? Ano kay bisita? Na sinalis tiyo rin mga busita. Nasa bisita. So dire gilis ito. Kailangan to magilis. Kita niyo mga kita niyo 4 months na kung tiyan. 4 months na akong buntis ng kajugjug, no. Baka nila kita. Umi grama. So, maligo na dagat eh. O, maligo ani. Gusto mga kajugjug yung mga tadring mga kajugjug, maligo na dagat, mga kajugjug. So, nababa dagat, mga kajugjug. Kay ako na sa dato maligo sa kunhan. Ato ka kita na si Tumiyot nga. Nagpakon siya ang siya pagkon. Para dito kita si Busita. Busita na si Busita. Okay, kajugjug. Ah. Wow! Dagat. Makita niyo kajugjug, mga lapit yung dagat sa kajugjug kay. Mas kami na kajugjug. Lapok. Lapok. Ay isang munsya. No, tay jugjug. Lamay kay dagat kajugjug kay bugnaw pa dagat. Kilo kay dagat. Biling kay jugjug ba? Pupunta tayo sa isang paraiso. Kasama natin ang mga duwende at mga engkanto. Ligo kay dagat jugjug kay. Pamay dagat. Ako baliling ay Ay, langit kang yabon, ako'y lupa. No. Kaya ito ka na. Balsa di ba no? Ito balsa di ba no? Okay. Ano to balsa di ba no? Ano to dos balsa oh. Ito balsa. Okay, nabo pa mo sa balsa. Sa balsa. Kita mo sa balsa ni di ba no? Mga nani kinang mga dagat oh. Dagat is life. No? Dagat is life. Ana ka diri, adto ka diri. Mo ka diri mga adto mo diri, kadugdog, maligo mo dagat, kadugdog, no, makalimutan nyo ang stress sa inyong trabaho or problema, no. Pag unya ug maligo mo dagat, malimutan niyo ang stress. Pero pagbalik niyo sa balay, no, mubalik na po na inyong stress. So mientras na pa mo diri sa kalibutan, no, maligo mo dagat para malimutan niyo ang stress, no. Natay dahon diri, pain reliever. Natay pain reliever, no. Kini mga dahon naman, kadugdog, no, makawala na siya sa stress, no. So ako hindi komenta ninyo, no, palit mo ginani nga dahon, no, daghan diri sa baybay. So pain reliever. Pain reliever. Hindi para din headache reliever, no, headache reliever. No, di ka matakadugdog nga. Og headache, no? Ang English sa sakit sa ulo ba, headache. Nya og ba napod pod sa ngipon, toothache, no? Yo, magsakit rin imuhang magdagan rin kag sakit, no? Daghan kag sakit. So ang English na ik-ik, no? Ik-ik ang tawag ana kay daghan man kag sakit, no? So ik-ik. Ik-ik ba? So karon maligo ta kay lalo na kay kadugdog. Ah, lalo na kayo ligo ta. Duyan ka baliling sa mata ko. Perlas na kay ningning anong ganda. Ang dakawit ay di mga At sa'yo'y nagmahal. Maligo't dagat, maligo't dagat. Hilamit manikaliw dagat. Dito dito, no. Naabot ta dere, kadugdog, sa floating ni Tuba, no. So karon mo saka ta. Saka ta dere, kadugdog. Ah. Wow, sa mildi. Ang lawa sa mildi. No? Ang naong. Be, ang naong balmon. Dili ta dere sa pan. Ano ta dere? Ano? So dere. Ano ta dere? Ligo ta dere unsa? Lagi na lagi ta dere floating, ligo ta dere. Dami kita, kadugdog. Maligo tag dagat. Maligo tag dagat, ha. Maligo tag dagat. Perlas na Maligo tag dagat, tidugdog, no. Maligo tag dagat. Hindi na makita. Puso ko sa iyo'y mag-iingat. Malugod na tayo, tidugdog, no. Kaya so malugod na tayo. Ingat kita dagat para malugod. Pagkat mahal na mahal kita muna. Ah, tagdaw mo sa English pala ano pa nila. How to swim to ocean, dagat daw, no, paano maligo ng dagat, maligo ng dagat. Ligo ng dagat ra. Eh, malugod ta dere. Kay ningning anong Na nanay ka dere madto kag baybay kadugdog, no. Apiton gini moglugod ang mga buling kay dire mo mapilit sa buling gud ang mga kan kadugdog, kining tawag ni kanang kamalasan ba, no. So kinahanglan ninyo, mga kadugdog, maligo mo dagat, no. Manguan mo buling, manguha mo buling kay mo man kuning buling gadag malas. So need ninyo maligo mo dagat, no. Saan ninyong buling karon? Now you know, no? Now you know. Kabalo na mo unsay yung buhatog na namo dagat, no. Kwaon yung buling kay nanay malas dala. No, sila na ko, oh. Dere dere para manugod. Wow, kaning mas malas kalag-kalag, no? Kay kalag-kalag mo rin dito dugdog. Ay, nay malas mo dili mo. Only water basta namo sa dagat. No, nga di mo kahadlok nga manlugod. Kakadaghan buling kadugdog. Kabig buling sa kadugdog nyo gindaghan malas. Eh, so, dari na lang ta magkauban, mga kadugdog, no, kay udto na, kadugdog, na oh, taliwan ang mga kadugdog, no. So need na tong mo mauli, mga kadugdog, no. So thank you sa paglantaw, no. Inyong gilantaw na ako ang video, oh, akong video kay pasalamat diba, no? Salamat na sa inyong suporta, oh, ano. Oh, di lang takot mga kadugdog, no. Unta magustuhan niya akong video, no. Tadi mo magoring ug unta, no. Ma napalipay ta mo kay kabalo mo kung manyo nagpalipay, ah. Sige, thank you.